Atong tilawan ang pinakalami nga beef pares dinhi sa Minglanilla. Tara! Oh, the Java rice. Kalami. Kalami kaayo. So, nadiri si Chef Gerald, ang owner sa Pares Mami ni Bawang here in Minglanilla. Sir, nganong sa tanan nga mga putahe pares may imong nahuna-hunaan? Nag-decide ko kay sa Cebu, wala may nagparis before. Yan, na ako nasuki nga mga Kapampangan, mga Tagalog, same doon sa timpla daw. Sa tinuod nga pares? Yes. So, mauni ang ilahang gitawag nga overload beef pares mami. So, diri guys, walay tihik-tihik, unlimited ilahang chili oil. Unya, free food ang ilahang garlic. Dili makompleto ang pares kung walay limonsito. O karon, time for the taste test. Perfect. Aside sa pares, unsa may lain atong gi-offer diri sir? Sisling sisig o sisling paris. Ang sisling paris kay nasay Java rice, then beef, egg o gravy. So kani ilang sizzling beef pares nga naay special gravy made ni Chef Gerald ato pong tilawan. Kami kaayo. Pwede ra pray sabaw na pod. So guys, tilawin ni ninyo, kuyuga inyong mga pares, ang mga walay pares, aray makapagmog pares, lami jud kaayo, di mo magmahay. Sa wa pa ka tilaw sa akong beef paris, tilawin na.